Diri sa Pilipinas daghan kayo gitawag nga 7-Eleven no, pero kini siya wala ni siya nagsugod diri sa atoang nasod. So kini siya nagsugod dito sa US no, particularly sa Dallas, Texas. O kini nagsugod dito katong 1927. So katong nga time 1927 no, dito sa Dallas, Texas, gamay ra kay maka-afford dito o kanang gitawag nga kuryente. O gamay ra pud kay maka-afford o kanang gitawag nga refrigerator. Hindi man kaayo ang ice kay o may kuryente no, igang man kaayo. So gidabuhat sa mga tao is nagbuhat sila box or ice box no. So dito nila ginabutang ilang mga ice, then dito ginabutang ilang mga pagkaon. So in short, in demand kaayo ang ice dito sa Dallas, Texas sa una tong 1927 pa. So dito ni gawas ang gitawag na Southland Company. So kaning Southland Company mao na ni sila ang big supply sa mga ice dito kay kuan lagi uso kayong ice dito, in demand kaayo kay ginabutang nila sa kanang ice box. Kasagaran sa mga tao dito ice box ang gigamit. So nay isa ka empleyado dito sa Southland Company no, dito sa Namligad Ice ba nga si John Jefferson Green. No, siya nagsuggest nga kato ilang tindahan nga ang tinda is ice is dungagan og lain ng mga product no. Mga product na importante kaayo, mga essential kaayo sa mga tao. Like bread no, gatas pod o kanang gitawag na itlog. So katong mga product gidugang to dito sa ilang product na ice. So katong empleyado iyang gipresent dito sa iyang amo, kato iyahang mga nahunang-hunaan nga idugang dito sa ilang product no. So iya kining gipahibalo sa iyang amo na si Joe Thompson. Og mo toy nagsugod nga ilang tindahan nga ice is gitawag na og convenience store, meaning daghan ay tinda no. Ice na napod sila gitawag mga bread no, itlog pod og katong gitawag na gatas og uban pa. So kato ilang tindahan or convenience store na Southland Company ay gidungagan nila or ilang gialisdan og pangalan. Gitawag nila kini og Totem Store. Ug kini nga pangalan ilang gigamit for 20 years. So matoy first evolution sa pangalan sa 7-Eleven Southland Company, ikaduha is Totem Store. Then nahimo na dayon siya og 7-Eleven katong 1946. Pero pangutana ron ngano 7-Eleven man ang tawag sa ilang store sa una, no? Katong ikatulo nga pangalan. 7-Eleven tungod sa ilang operating hours no, magsugod sila alas 7 sa buntag mahuman og alas 11 sa gabi. Mo nang 7-Eleven ang tawag. Then matingala ta nganong 24/7 nilang operation karon no. Di ba sa una ilang operating hours is alas 7 hangtod alas 11. So nahimo siya og 24 hours tungod atong panghitabo dito sa ilang lugar no, sa Dallas, Texas. Unsa kini nga panghitabo? So nagitawag dito nga football game no. Then ang dula nila dugay pud kay nahuman. So ang mga tao dito uban players is nangadto silang store sa 7-Eleven. Karon dugay kay nang hawa, dugay kay nanguli og nagtambay pa. So mao to ang tindahan nila is open na noon hantod buntag. After ato, sunod na mga adlaw, sunod na mga gabi managhan ang sigig tambay sa 7-Eleven. That is why ni decide ang tag-iya 24 hours na lang ilang operation. So mao to nahimong 24/7 kay daghay mga tao na nagtambay na dito after 11 PM. So after ato 1950 no, nagsugod improve nilago na ang 7-Eleven dito sa US pa. So ilang gibuhat na malit sila og laing mga tindahan, mga convenience store pod. So that is why nadungagan na expand ilahang store. Ug wala dito nahuman, expand pa jud sila outside US katong 1970. So kato lang 2019 no, based sa record na atong nakuha, abot na og 68,000 kapi na mga store or branch sa 7-Eleven sa tibuok kalibutan no, particularly sa 17 ka countries. After ato na inigawas ng kumpanya sa Pilipinas kanang gitawag Philippine 7 Corporation. So kaning Philippine 7 Corporation, sila ang nagdala or nakuha og lisensya dito sa US sa ilang headquarter na nag-authorize or i-allow sila na magtukod pod og branch diri sa Philippines. Sa Pilipinas karon no, naana sa 3,000 kapi na mga branch sa 7-Eleven. So based atong mga naistorya no ng mga kaila ng mga negosyante, sa Japan daw gikan ang 7-Eleven. Pero based sa ato ang record no, based sa istorya po sa ilang website, is dili sa Japan nag-start. Dito jud sa Dallas, Texas. Pero nga naman, naingon sila nga Japan. Tungod ni kay ang Japan karon sila ang naay pinakadaghan og branch sa 7-Eleven. Niabot kini og 30,900 kapi na mga branch dito lang sa Japan. Mas daghan pa sa branch dito sa US which is original na lugar na dito nagsugod ang 7-Eleven. Kay sa US 9,000 ra kapin ang branch dito sa 7-Eleven. So mas daghan sa Japan. So napoy kumpanya sa Japan na Ito Yakado. So sila dako kay nga kumpanya, so nipalit siya share sa 7-Eleven. So karon ang 7-Eleven is dili na American company, kundi Japanese-American company na. Pero ilang headquarter dito gyapon sa US sa Dallas, Texas, lugar na original jud na nagsugod ang 7-Eleven atong 1927. So kay mong tan-awon taas na kaayo ang gibaktas or gilakaw sa 7-Eleven no. From 1927 hangtod karon nakakalat sa tibuok kalibutan. So ang lesson nato na makita diha no, pwede nato i-apply sa ato ang kinabuhi is based sa 7-Eleven nga istorya.
wala kaayo ni boom or nanaghan dito sa US ilahang mga tindahan kundi sa laing lugar. So parehara pod sa tuan wala diri sa tong lugar atong swerte no basin di ay tuwa sa laing lugar. Importante lang padayon nang ta perminti kung natay dream, natay goal sa life is ato lang siyang buhaton perminti no. Ug dili ta muundang. Kay one day makuha ra nato ang atoang ultimate nga dream. So mara to kay mamahaw pa ko no. Salamat kay sa pagtan-aw. Bye. And follow for more.